Yang aking yan! Kunakken ka nga agawid ka masapat agluto ka. Anya ti orasan? Ha? Hoy, Fidel! Ding-ding ganak! Maaw-awatam ti bagbagakan ka! So, sagsakit ti ulo kon ka. Sao ka, sao? Tapay, naumakan kanya? Di na kon kayat? No kayat mo asumardengak asao-asao, surutam amin dagiti bagakan ka. Saan asumrak dita may sa alapayag mo, rumwar ijay bangir alapayag mo. Ay, awanan ti maibaga. Iso ano mabalin? Sumargan kan ngagsasao. Apay nga awan may bagam? Agsao ka, Fidel! Amok asaan ka nga umal! Amok nga ado ti may bagam! Ay, naapo aya. Pag inanaanak man mo. Tapay, adda siguro babaim ija opisina yu anya. Iso addi mo kayat adenggan dagiti bagbagakan ka. Asino ti babaim? Ha? Asino? Ay, susapo, ay, manyalagid din. Nagriga ta na yati kasla armalay tingiwat ti misis na. Siya! Kasla armalay tingiwat ko? Naumakan kanyak! Sumungbat ka! Sumungbat ka! Nagsapa ka mo nga umayag duty, pare. Kaya't ko nga minaliklikan ni misis ko, asao pare. Nagsakit tila payag ko kan ko na. Anya laki din na kita misis anang iwat. Malas mo, daday ta klase ang misis, tinatumpo nga, pare. Wan nga rod pare. Oh, naipalisensya mo ka din, ibagbagam nga armalay mo. Ah, Panagpapalisensya mo rin iti paldog, pare. awan armalay ko. Si Kamot pare. Kanayon mo nga ibang nga, darmalay mo yung balay yun. Ah, di kaya't ko asawan pare. Di ibagbagak nga armalay. Kat awan sa bali no saan ani misis ko. Anya? Hey, ni misis mo gaya? Kunak ano paltog, pare. Wan pare, ni misis ko. Kasla armalay nga agpaiso tingiwat ni misis ko pare. Saan asumardeng asao. Kay, dahita ti pagparparikotan. Wan pare, iso ti pagsaksakitan ti ulo. Ay kit bayam lang nga armalayten na ka ni misis mo, pare. Oh, makaumamat nga rod. Kasano nga ta, nujakton matapelan ti unget ni bakit ko, kat madisok. Ay, dahita ti delikado, pare. Si kapay mo nga rin security guard, iti may reklamo, nagsipat iti asawa na. Iso nga rod, ajak kayat ama pasamak dayta. Sapay dahito banbantayan to yung opisina. Opisina na kiti makunkuna, social worker. Dito yung agreklamo, na kiti abuso a misis. Ay na pare, narigat mo't no syakti umay ireklamo ni misis ko dito. Ay, sos, dakala pa kay babailan na paray. Iswalikli ka masaktan ni misis mo. Nay, mabit lang pare. At ang message, nagunik at ti cellphone ko. Nagkapasama paray. Na, Nay, dagag pa iso. At ang mensahe ni misis ko pare. Aha. Nay. Nagatidog mo't ti message na iti cellphone ko. Ay, sos. Kitam, nay. Ay, kaslabot din nobila. Mabait lang pare, tabasaak man ti mensahe na. Ay, sos, manong nga oras mo nga abasaan na ita mensahe na paray. Ah. Nagatid daw. Ay, saan mat nga oras si Kamot? Kaya pa nag-reply mo pa nga eh. Ay, wala. Kat no ti kayat na, kada sa ludsod na, kat adamat katukad na asungbat. Ay katagaramig ka mga rod ati sungbat. Akasla ka ati daw iti nobela paray. Nay, nagre-ring ti cellphone ko Tayman. Hello! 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 Oy, hello ka, hello. Mangmangag ka kay. Hello hello! Di ka matsumungsumbat! Siguro, adda sa bali akat chat mo! Iso adina kayat asumbata na niya! Bakit adak dito'y paradaan? Agawid ako. Siguradong adito'y balay ti pagawidam! Tama nga no sa bali abalay ti pagawidam! Ay, susapo, sa dino ko maabalay mo ti pagawidak. Kat ije balay ti babae ma! Hello! Hello! Bakit? Agawan-awan ti signal dito'y. Nakapoy ti signal dito'y paradaan. Hello! Hello! Hello ko na! Tagkulitan na yan. Ito man lang. Oh, maday ta. Agtal na ka matlangan.
ti cellphone mo, tanda ka chat mo asabali a babae. Amok day ta nga istalyo a lalaki. Sa anak ama may saan si ka Fidel. Hoy! Apay asan ka nagtagtagaray? Kasarsarita ka! Na! Apay anaw nagtipang panunutam? Jay ka di babaem tipang panunutam, ha, Fidel? Atay bagbagam aya. Itayak pa'y asaw-asaw ditoy. Nagadun timbagak. Sa nga kilometro dagiti imbagak ken ka. Ita damagan nak iti kasta. Anya aya ti bagbagam. Jay text ko ken ka. Saan mo pa'y ana-replyan? Saan ka nag-reply? Ay na, ay sus, nalipatak siguro nga instead, Kita ang manday tarason mo. Nagatidog jay text ko ken ka. Talaga hamot nga tidog. Inururay ko ti reply mo. Ngam awan. When ngam inawagan nak mo titay. Ngam inidap mo di cellphone mo. Kat hello ak ay hello. Bakit? Mabalin ka di apaginanaan na. Uray itaman laeng asa anak kumamat nga armalayten. Pagulima kang manat ti aglawlaw ko. Kaya't ko tinaulimag nga aglawlaw. Bakit? Naulimak gayam ti kayat mo. Nasakit yung ulok amang dingdingagkan ka. May salaang matiturong ti bagbagam. Nga adda babae. Kat talaga mat nga da babae. Adda ka chat mo a babae. Adda ka in-inawag mo a babae. Kan adda ka ginginod night mo a babae. Ay na! Kaano ak nga taya amadan iti naulimak nga aglawlaw. Kaya't kumit apaginanaan tila payag ko. Aray, di ka man langan iti sumaho ka ni ma'am. Nek, apaya siya ti ibaon mo. Kitno si kati ay ayaban na. Kaya't nakakano ka sarita. Ha? Ang mumit anaungot day ta amadam tayo. Ay, amok ang naglaing asumao. Si kalaangan ti sumangogan ko na pare. Tani, agsaksakit ti ulok ni misis ko. Akasla armalay tingiwat na. Ay, sapay ko saan nakasermonan ni madam. Ingkan, ad-ada sermonan na ka. No saan ka nga agpakita kan kuha na adagos. Good morning, madam. Adda ako nito isang wana. Apay, panagkunam, saan ka nakita? Mulmulagatan na mulat ta kami na. Ay, agulimag ka. Di ka laurayan ni agsawak. Madam, nalpas nga min ti duty. Amok akayat mong agawin. Asino kada kayo kinifidel ti akin kayat nga overtime. Kuha, madam. Double pay, saan yung akayat? Apay, madam, di yun ka din manayunan. Triple payment ako, ma. Sige. Aramidag a triple pay. No dayta ti kayat yo. Ibagam kinifidel tag overtime. Uwan, madam. Ne, pare. Uray ka lang nagkalinduusan anak isarita kini madama. Anya ayatin baganagan ka. Ag-overtime ta ka no, pare. Triple pay pa. Uy, mayat day ta. Kaya't, ma'am, saan nakangaungtan ni Mrs. ma'am? Ha? Ay, makangigak manan Ado manan sermon nan. Ayun, sayang mat day ta pare. Triple pay pa. Kahit, anya nga ron. Ag-overtime ta ka ron, pare. Ay uwi na. Sige, makamuditan pare. Babae yamog nga overtime ma'am. Saan ang trabaho? Anya babae manan nga ibagbagam. Talaga man! Ado ti babaem! Iso adinak dengdengan! Di mo ikaskaso dagiti bagbaga! Kasano? Kat makauma. Isumit lang nga iso ti pagpabasol mo kanya. Babae ka babae. Kat awan mo't nga rod. Intunukan nagbabae akit nga rod. Padasam! Padasam ta saan kan nga gaw awid dito balay! Babae ka babae. O di nasaysaya at langan nga agbabae akon. Makaumad di agpalpalawag kan ka.
maya mapinag-overtime data. Tanda activity da dito opisina tayo, paray. Ha? Anyang activity data? Umay ka no mo dagiti natultulungan ti opisina. Tapno damay ta kano ti get together da. Kasta kayam. Di maya makita, nga do ti nakabiti na balbalaw. Huwag nga rin pare. Kani, at dapat dekorasyon ni Jay Stage. Huwag nga raw. Ngam paray, yung kamalasin ganda di alakan. Anya nga ta ti masapol na. Natulungan na nga tayo dahil opisina tayo. Kasano nga ta natulungan ti opisina da ita kinalakay na. Kasmadla ermitan yung ti kinalakay na pare. Ama, saan pa'y anang rugiti programa? Nasa pagkaya mo unay. Ay, adda magakman ama. Apay, adda ka din na itulong ti opisina me. Ama, Aywan, takal din na itulong na ito na opisina, iti marriage life ko. marriage life yun. Dayta a kinalakay yun. Naglugo ka, kaya't mo, tay baot ko kan ka na ito'y maston ko. Ay, ikaw ama. Siya ti security guard dito eh. Apay, di mo kaya makita to uniform ko. Abok, ang no kasta aluk-lukon na, bautan ka iti na ito'y maston ko. Ay, ikaw tata, ay tinasayaat. Agtugaw kayo lahat na dito pag-urayan nyo. Taamangan mo matamdama. Mangrugin ti programa. Amok, anang iwat ka na ugat ni Mrs. Mau. Amuyo? Ne. Ay, kasano nga amuyo, tata? Isa ti problema may ti kasla armalait ang iwat ni Mrs. Mau. Ne. Naglaing kayo matan, ama? Ay, Ma'am, no siya gapoy ti na ito ang kinalakay ka. Makita lang tilaga ti tao. Hamukaw ti palikot na. Iso akas tao, dumag ka. Kastoy ti aramida. Anya ti aramidag, ama. Nagdangag ka, adalay. Paray, umay kantag duty tan. Aguray ka, pare. At da importante a pagsalitaan mi kini, ama. Nawata, pati bagakan ka. Sir. Naawatak, ama. Amo kung ti aramidag kini misis ko. Amaw, kastaman ni Mrs. ko ite. Agam, nagbalbalew. Ay na, sapay lang ko matagbaliw mo ni misis ko, ama. Diyak kaya't alumakay kan bumakit kami nga ung-ungtan naklatan. Ay, mabalidak ka din. Nga, umasidag ijay stage, sir. Ay, wala, ama, mabaling. Ay, kumansunak to ka nito'n matamdama. Ay, kasta ay, ay, kabaalan niyo pa ilaan, nagkayang di kumansyaw. Ay, at iwan ka pa ilang mata, nukinansunan lang ti pagsasaritaan, sir. Paray pete, ita nga gunuunin tayo ta cellphone mo. Agdan sa text mo. Ni man misis ko, damdamagan na no apay asa anak pa ilaan nga agawid. Kat amo naman nag-overtime ta. Kuitway, apay damdamagan na. Wen nga road, nagulit kami. Mala, bayamon pare, ta-reply akon. Nay, kita niya kayo timbagang. Ay di man eh. Kita ma. Nagatidugan yung text ni misis mo, paray. Wen ngam nagpaspasak mo't nag-reply. Kanda ito'y tin-reply ko na eh. Niya nga dito, paray. Thumbs up. Ha? May sa thumbs up tin-reply ko pare. Ay, addan ang agong ni misis mo king ka, paray. Ay get thumbs up tumanan ati reply ko. Sino nga mo tinang isuro king kayo dito, paray? Daya man eh. Jay ermitan nyo abisita tayo. Kahit isutin suro na king ka dito.
Wen pare, naglaing dayay alakay kay. Fidel, itayak pa'y asao-asao ditoy. Ngamsi ka, perperengen nakmadlatan. Nalpas ka na nagsao ba kay? Anya, Tano nalpas ka na nagsao, agi na naak matay. Tanaman nugak mat ang nagtrabaho. Agaso matamanong nga oras kami ang nag-overtime. ado pa'y ti kayat ko adamagan kan ka. Apay atams apla ang ti-reply mo ijay saludsod ko kan ka. Bakit? Anyangay ko mati-reply ko. Kat naibusan ako ni Tisong Bat. Fidel, oh. Isong ita, thumbs up Tisong Bat ko ken ka. No di ka pailaan sumardeng asao. Anyati ko nam. Jakunay na nga. Iso nga ulitam. Ay, tulang ka talagang nanang. Kahit papanan na nga eh. Bakit gaya man? Kunak adinaksan ay ayatin nila kay ko. Kasano adi maumakan ka nila kay mo. Kat nakaungungat ka. Nanang mo. Sao ka, sao. Di mo pa'y amuti manglay ilaw kin nila kay mo. Kita nyo day ti-reply na itinagatidog a mensahe, nanang. Ay, basam langan. Tadyak mabasa. Agasam ti-reply na iti mensahe. Ha, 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 ha. Laang. Anya day ta, ha, ha, ha. Katawa, nanang. Katawa day ta, ha, ha, ha. Ay, kat naragsak ano kasta. Naragsak no ti-reply na kat, ha, ha, ha. Ay, kat na. Si kamot nga main, kaslar malay detang iwat mo. Anya kalakit din amisis. Sana naragsak ti kasta. Agbalbaliw ka man nga minaw na nakaw. No agunget akon, saanen ngagtagtagari. Sana damagan no nalpas akon anagunget. Kas jay laangan tag aramiden na nanang. Nagniwat ka mo nga main. Padasem tagbalbalay wanakaw. Agbalin ka na isang kung saan anak ang iyong iwan. Sinurot mo ba lang kay balakat ko ken ka? Ay, uwin ama. Mayat, effective. Eh, kunakmat ken ka. Iso nga ita, di na kun unay sersermunan ni misis ko. Tama ano na banugay. Ay, ketuan no sawa-sao. Payam lang. Maumat tulata. Ama, anniversary mo ita kay. Sorpresa man. Taita ti kamayatan nga aramitan. Kuna na siguro, nalipatak yung wedding anniversary niya. Ay saan? Apay ko maamalipatak kat labs na labs ko ni misis ko. Uray no kasjay na laan. Ay, bakit? Happy anniversary. I love you. Uray ako na makasangit ka dagita sa pangayaw awat mo lakay. Nalabaga ko maarosas tiyawat ko kan ka. Ang sabong ti karabasa laan. Natagpingam pa kay. Agyaman na ka lakay. Kunak no din ako naiayatan. Sus, mabalin ka di mat amalipatak ti anniversary ta ba kay? Pasensya kan alakay. No puro ung-ungot ti impakpakita. Kan imparparik na ken ka. Imbes ko maapuro ayat. Bakit? Tinapatag, kat saanan akasla armalay day tangiwat mo. Namanang kaidan nga agsao. Kan, saan kan anaungay? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasarita ni Tibiyag, dito'y drama tayo, ang yalaki din. Isagsagot ka na kayo,
ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay.